ang ginuman na kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus og unya miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono, dito sa imong gingharian na mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imuhang wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyo nga gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga ako nga imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o unya giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila o ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. O ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan ngani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad, paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghan nga mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atoang Ebanghelyo nagdala usab sa usa ka pangutana, kinsa man ang dako sa gingharian sa Dios. Naglalis, nag-away ang mga tinun-an ni Kristo kay lagi ganahan sila nga mulingkod sa tuo o sa wala, kay para kanila mao kini ang timailhan kinsa ang dako sa gingharian sa Dios. Gikan sa bakba o pagtulun-an ni Kristo, iyang gipasabot og miingon siya, kinsa ninyo ang ganahan na mahimong dako sa gingharian sa Dios, miingon siya, kinahanglan na mga lagad kamo sa tanan. Kinahanglan na magpaulipon kamo sa tanan. Sa ato pa, kung atong tubagon ang maong pangutana, pinasubay sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon,
ang pagpangalagad o ang pagsakripisyo, kining duha, mao kini ang makapahimo natong dako sa gingharian sa Dios. Nindot kaayo ang gisulti ni Kristo sa Ebanghelyo mingon siya, bisan ang anak sa tao niani sa kalibutan, dili aron alagaran, kundili aron mangalagad. Si Kristo mao ang atong modelo. Si Kristo mao'y ato nga ehemplo diha sa pagpangalagad. Kung atong tanawon ang Ebanghelyo, kinsa man ang gipangalagaran ni Kristo, ang mga masakiton, iyang gipakaon ang libuan ka mga tao nga mga kabos nga nagsunod-sunod kaniya. Ang mga kabos, ang mga gigotom, ang giuhaw, ang mga binilanggo, o ang mga bakol o uban pa. O matod pagani ni Kristo, unsay imong gibuhat sa kinaubsan imong igsuon, imo kanang gibuhat diri kanako. Mausab gani kini karon ang panawagan sa ato ang Santo Papa si Pope Francis nga moingon, mangadto kita sa mga peri-peri aron kita makaalagad niadto mga tao nga diin naa lamang sa matawag nato kilid-kilid sa ato ang katilingban. Pangalagad nga matinud-anon, pangalagad nga nagpadayag sa atong pagkamapawsanon, pangalagad nga nagagikan sa kalimpyo sa ato ang kasing-kasing, mausab kini ang panawagan sa ato ang Ebanghelyo karon. Bisan gani ang giingon na matawag nato mga sakripisyo, nagisgot si Kristo o mga pag-antos kay iyang gitagna ang iyang kamatayon sa krus sa ikatulong higayon. Mauna si Kristo mismo mihalad sa iyang kaugalingon, ang kinatibuk-an sa iyang kaugalingon, iyang gihalad na ang pinakadako na sakripisyo na mao ang iyang kaugalingon. Dili ba sa iyang passion and death on the cross? Mauna nga pinaagi sa pagpangalagad, pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi, na diin atong iula ang atong kaugalingon na kinabuhi para sa tanan, para sa nagkinahanglan kanato, o ang Ebanghelyo mingon, mao kini ang makapakadako nato, mao kini ang makahatag nato og kasiguruan na kita makalingkod sa wala o sa tuo sa Dios sa gingharian sa langit. Lahi baya ang panglantaw sa kalibutan, unsa o kinsa ang dako, dili ba? Ang kalibutan moingon, kinsa katong gamhanan, kinsa kadtong ngay kwarta, kinsa kadtong sikat, maoy gitanaw nato nga dako. Great. Pero si Kristo moingon, kadtong mikuyog sa mga naa sa ubos sa ngalan sa pagkamapabsan, kadtong nangalagad sa mga taong nagkinahanglan, mao kadto ang giingon dako sa gingharian sa Dios. Mga kaigsuonan, atoa kining dalhon ang maong pangutana, kinsa man ang dako
sa gingharian sa Dios nini atong kasaulugan sa santos nga misa. Aron atong madala sa kasaulugan ang kinabuhi sa pagpangalagad ngadto sa mga kabus, ngadto sa nagkinahanglan. Aron nini atong santos nga misa, ato sab nga mahalad ang ato usab nga kinabuhi sa pagsakripisyo, pagdawat sa unsang problema, ups and downs sa ngalan sa kahimayaan sa Dios. Ato ning dalhon sa atoang kasaulugan sa misa nato karon.